Una lang sa itong katapusan sa ito ang patuntun sa itong unang mga debatidor o gaya kadong mga debatidor atong paminawag gawin mo ang Society sa Active Fit Defender mo si Brad Carlo Badinas ayan po sa proposition na salamat na managod ang first Okay. fair. So ito isunod ani kadwa na Basahon na itong lima rin. Oo. Atong basahon ang tema ni Carlo Badinas o ni Alperes. Ang tema nila, akong pamatudan nga si Maria nga asawa ni Joseph na ay sumala sa Biblia og mga referensya. Ang affirmatibo ni ini mga kaigsunan mao si Alan Alperes ug ang negatibo ni ini mao si Carlo Badinas. so atong palapakan mga ison ang doon Brad Carlo Badinas andam ka na sa imong side pumayag yes okay so Brad Alan andam ka na sige atong ihatag ang microphone kang Brad Alan aron iyang ipamahayag ang iyang sige niya Badalan, andam ka na sa mong pamahayag ka man? andam na So atong ihatag ang lamisa sa kang Badalan Alvarez. Sige, sa itong time magsugod na. sa ngalan sa atong barangay captain honorable Arcelito Piho ug sa ato sa mga barangay councilors atong mga magbalantay sa Kalinaw mga CFD mga kaigsunan na nakaroon diri may hapon kintanan nini gahapon noon ako pasalamatan ng Dios nga diin siya kanunay nagauban sa matag usa kanato o din nahimo kini nga ibigayon na usa ka dialogo usa ka friendly debate talin sa SDE o sa mga CFD. So nini kapunan usab akong pasalamatan ang tanang presidensya na naakaron diri. Nga taga dinhi nga naamo karon nagtambong salamat sa iyong mga presidensya. Labi na sa amigo nga gitagis damo dumagiti niya karon siya si Evangelist Mexilio Nelio. Salamat kayo Evangelist yung pagtambong. Yung sa kang Ma'am Precious. So niya sa karon salamat sa presidensya na nakaron. Yung sa kang Evangelist Roy Barolo. Evangelist Nunoy Tampos, dengan salamat yun sa inyong pagtambong. Tanan-tanan nga nakaroon diri, dengan salamat sa pagtambong. Labi na sa atong facilitator, mga safety, dengan salamat na nakagit mo karoon diri. So nini kapunon mga pinangga ko kahiglaan. Isip ko sa kapernitibo, ang akong katungod mo apot pamatuod sa tima na nag-ingon. Pamatudan ko nga si Maria nga asawa ni Joseph na ay sala. Kini nga tima mga pinangga ko kahiglaan, wala ni magpasabot na si Maria nagkinabuhi sa pagpakasala. Nagpasabot ni nga si Maria na ay sala. Kung ang akong kagbang karon mangutana siya kausap sala ang nahimo ni Maria, di sa puno kasugo, ekson dili na siya mo tima. Ako ni pipaladan. Kung moingon siya nga si Rimes gipili man nga gibala sa Dios, ekson dili po ni tima kay si Maria gyud tima. Kung si Maria ako ingon na ang kala mo puyo mas tao nga putli. Ekson. Kung kana nga tima, kana nga punta na paboto na ko na niya. Karon, adunay pipila ka mga haligi nga ako karon ipabarog nga bungkagon sa akong kaatbang. Unang bersikulo Salmo 51 versikulo 5 nag-ingon si Salmista David, ako natawo sa kasalanan ug ako gipadamkon sa sala. Bulag ko ni Salmista David nga siya tao. Di modo nga giangkon niya nga gipadamkon siya sa sala. Si Maria nga asawa ni Joseph tao. Ang iyang ginikanan si Joaquin ug si Ana. Mabasag masabot nga gipadamkon usab siya nga naay sala. Karon pungunta na. Unsa mang salaan nga naa ni Maria? Ikso. Kining the Apostles' Creed na imprimatur libro ni sa Katolik akong basahon pahina 59 matod pa din
Atong pagkabasahon, matapad din niyo. On one side, theologians such as Saint Bernard, Saint Bonaventure, Saint Thomas Aquinas, and the Dominicans in general claim that Mary was free from actual sins, but was conceived like any other descendant of Adam with the original sin. Klaro, sa ubang nga side, sama nila ni Saint Bernard, Bonaventura, mga Saint Thomas Aquinas, usa ka Doctor of Theology sa Roman Catholic Church, nag-ingon sila, nagipanamkon si Maria nga sama sa kaliwat ni Adan nga naay original nga sala. Exon, kung supako ni sa mga katbang, sama ra nga ang usa ka Doctor of Theology sa Roman Catholic Church maoy ang isupa. 5 minutes. Ligon ng ebidensya. Ang Immaculate Conception nga gidugma ni Pope Pius IX natong December 1854 exon. Nagikan sa pagpanamko ni Maria. Handos ni Pope kay wala sala exon, dili na siya biblical. Dili biblical. Una, ikaduha, una to nga haligi nga kung ipabarog nga klaro nga mabasa sa Biblia nga ipanamkon si Mr. David sa sala. Mabasag masabot usab si Maria kay ipanamkon na sa tao. So ipinamkon sa sala. Usang sala si Thomas Aquinas, usang Doctor of Theology, siya magkauban sala nga original sin. Ipinamkon siya nga na sala nga original sin. Sunod nga haligi atong mabasa sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 46 o 47. Ningon din ang maong nga bersikulo. Unya mingon si Maria, nagdaig sa Ginoo nga akong kalag o nagmalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Exon, kini nga bersikulo bukat nga pruiba ebidensya na si Maria na ay sala. Nga naman kay kung ang tao nga walay sala, wa na magkinahanglan og manluluwas. Kani kung akong tinusumpasa kini nga si Maria gipanamkon nga naay original sala, nag-ingon din niyo afterwards she was sanctified by the redemption of Christ. Klaro, human ni ana gibalaan si Maria pinaagis pagtubos ni Kristo. Kung wa pa'y sala si Maria, di na siya tutso ni Kristo. Klaro, napasabot kay gitubos ni Kristo si Maria sa iyang sala ison nga original sin. Human siya gitubos, nagkinabuhi si Maria nga matarong. Gisuluban si Maria sa pagkamatarong. Gisuluban si Maria sa kalwasan. Ngayon, kay napasaylo na ang iyang sala. Apan sultihan ko mo ikson. Kini doktrina nga gidugma ni Pope Pius IX nitong December 1854 nga si Maria sukad sa iyang gipanamkon hangtod sa tibok ng kinabuhi nga walay sala. Ikson, dili na siya biblical. O kana nga doktrina nagduot hinuuna nga gipakabakakon ni Maria ang Dios ug wala butuman si Maria sa pulong sa Dios kung ipamugos kini doktrina. Nga naman kaysa 1 Juan Kapitulo 1 versikulo 10 nang ingon kung kita moingon nga walay sala, gipakabakakon nato ang Dios ug wala nato tumana ang pulong sa Dios. So kanang doktrina nga walay sala si Maria gikan sa pagpanamkon, nagduot hinuuna nga si Maria iyang gipakabakakon ang Dios wala butuman sa pulong sa Dios. Exon Ligon niya ang komentary sa Lucas 1:47 matag pa din giila ni Maria ang iyang kaugalingong pagkinahanglan sa espirituhanong kaluwasan sama kang bisan kinsa siya makasasala usab nga nagkinahanglan kang Kristo ingon na iyang maluluwas. Klaro mabasa sa Biblia ang tema akong pamatudan na si Maria na isala. Sumala sa Biblia ang mga referensya. Akong napamatudan karon sa Biblia ang referensya. Ni Barog ang mga tema na si Maria na isala. Kung musupat yun akong at bang karon, muingon siya nga asang bahinas sa pulong kasugo nga gilapas si Maria. Ison, dili na mo tema. Kaya paglapas sugo sala, dili na mo tema. Nga naman, kay human si Maria na hinluan yung sala. Ison, nagkinabuhi na siya dili makasasala. Nagkinabuhi na siya nga matarong.
mananabulakan siya, na puno sa grasya. Gipuyan sa kaalam, nga naman kiwa na si sala, kay nahinluan naman siya sala. Pulong nahinluan, ng sala, nagpasod na si sala. Apan dili siya makasasala. Klaro? So nga kung katbang garon, kinahanglan mo pakita sa bersikulo nga word for word, kasi Maria nag-angkon nga wala si sala. Para malikon ang iyang dogma nga Immaculate Conception nga si Maria gipanangkon nga wala sala sa tibok ng kinabuhi. Apan kung di siya magkabasa sa Biblia word for word nga may angkon si Maria nga wala siya sala, nan nini ka po nun nagpabilin nga likon ang tima nga akong ipamatudan dili mabungkag kung akong katbang karon sama rin siya nga naghuyog og abog nga mao rin mapuling. Sama siya nga nagsumbag sa usa ka dakong pader nga siya sa masakitan. Busa mga kailan, daghang salamat gyud sa pagpaminaw. Ang among tugtuyo sa pag-ani dire, dili ingon sa pagpahilabot sa inyong paruganan, kundi among isulti ang kamaturan pinasikat sa Biblia o sa mga referensya nga nag-prove gayon nga si Maria naay sala. Klaro. Gawas kon si Maria manana. Unang hari 8, 46. Walay tao nga dili makasala. Gawas kung makabasa ni si Arungat pag si Maria manana. Ikson, kamo na lang ang mamalandong nini timaha. Hope 5:27, tulong timpaga ka na alang ra sa inyong kayuhan. Alang ra sa inyong kayuhan. So nihining ka po nun, ligon, di barog ang tima, napamatudan ako na si Maria na ay sada sumala sa Biblia o referensya. Time. Okay, dahil salamat. Salamat kayo, Brother Alan. O ka, yatag nato kang Juan, kang Carlo Badinas para sa iyang interpellation. Pamatudan nga si Maria nakasala. So karon Brad Carlo, na ang para sa imuhang pangutana. Okay, ready na ka bro, Alan? Ay, andam na. Inusin tubig, Brad? Wala problema. Okay. Sige, padayon. Unang pangutana, kaya ako negatibo mangyud ko no. Unang Kaya tupa. ikaw affirmative ka. Imo pamatudan si Maria asawa ni Jose na isala. Ako negatibo man ko. Mangutana gyud ko nimo. Unsay sa ni Santa Maria makangan ka? Dengan salamat. Ko ba? Makangalan ko eh. Makangalan ko. Ako nag-isulti kanina nga ang sala ni Maria, nataw siya, ipanangkot siya nga na original nga sala. Siya na ba kakadungog na? Kaklaro ato? Natubag na ang pangutana. Unya, paminaw sa. Ay, 1 minute. Ang inyong libro, kining magasina, nagtudlo kini nga si Maria, nahinluan niya sala. Nahinluan niya sala. So, bako ni mo ni, ang Doctor of Geology ninyo, si Aquinas, naging si Maria, gipanangkot nga sala, imo ng subaton, kaklaro na, natubag na pangutana, sunod na. Sunod pangutana, asang sitas mabasa sa Biblia litra por litra nga nag-ingon nga si Santa Maria na isa lang original sin. Objection, Mr. Moderator. Ang tima, akong pamatudan, sumala sa Biblia o mga referensya, di kay sumala sa bersikulo. Biblia mo ka. Sumala sa Biblia, wag kumingo nga, sumala lang sa usang ka bersikulo. Ha? Pangutana, sumala sa Biblia, kung di pa, pamilya sa Moderator, na-object pa ko. Oh. So akong tima, sumala sa Biblia, wala na sumala sa usang ka bersikulo sa Biblia. Naon sa pagkakat, bangoy, nga marang magkaroon pa ng debate, nagkaroon ka ng debate. Napo kayo Kung na objection, Mr. Moderator. affirmative. Okay, sorry, counter objection. Ang iyang tima klaro kayo pamatudan niya sumala sa Biblia. Pag moingon kay Biblia dati na bersikulo. Piso mo kay Biblia way bersikulo. Una mangutan nimo pag mangutan ng libro, asang sitas mabasa sa Biblia litra por litra nga nagingon si Santa Maria na isa lang panulod. Asa na nga sitas para muda og Okay. Kaya ang Sitas lang, usa lang ba sitas? ang counter objection is overruled. No? So, ang imong pangutana, ang imong tupad ka ganina, amazing inquiry kung sa sitas. May sitas wala. Mabasag masabot. Okay, asa sitas? Okay ha. Niya kay mabasag masabot. Lucas 1, 46 sa City. Musaw na?
Ipabasa sa puti. Paminaw sa. Ato ipabasa. Sa kay nagtubag pa ko. Nganong mo dito mabasahon mo nang tanang mga nako? Sige. Nagtubag pa ko. Matubad dito. Onya mingon si Maria nagdaig sa Ginoo nga akong kalag og nagbalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas. Onya ang komentary nagingon diri nga giila ni Maria ang iyang kaugalingong pagkinahanglan sa espirituhanong kaluwasan sama kang bisan kinsa siya makasasala usab nga kinahanglan sa espirituhanong kaluwasan. Nabasa na. Sunod pangutana. Kanang imong gibasa, sitas gyud na nga nag-ingon nga original sin ang sala ni Mama Mary o footnote na? Objection mo dito. Sitas o footnote? Objection mo dito. Footnote ma. Ang tema nga akong pamaturin na ay sala. Naklaro nga na ay sala. Mga taon na pag bersikulo nabasa na mas Biblia. Sige, pabasa. Ang tema sumala sa Biblia, di kay sumala sa Ipabasa mo sumala. Di kay sumala sa kaning kanang magasing nga pagbilang. Okay, basa. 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 San Lucas 1:46. Basa. Basa ko no, original sin sa Mama Mary. Basa. Sige, babasa mo sa Clarification, Mr. Moderator. qualification kaya ato Ay sa paminaw sa. Ano magkasabot ka? Mo clarification ko. Ano bang komentaryo? Ano Isa, para magkasabot lagi ka. Isa, Moderator. Yeah. Okay. Sabi klaro ni Sitas bro, sitas. Asang babasa sa sita sa Biblia nga nag-ingon nga si Maria dunay original sin. Sitas ra nga wa ko mangutan na komentaryo. Eh komentaryo man na tinuhan kanimo Biblia ka ang sitas. Sige, asang sitas. Sige, nangutana sa sitas. Basa sa sa sitas nga ang original sin ang Asay gusto mo ipabasa sa moderator. San Lucas. Okay ha. Mga ison, sa dito pangkasahon, ako clarification sa moderator ha. Ang tema, akong pamatud-an nga si Maria na isala. Nya, ituklan sa ilang pare nga kaning pamina sa clarification pa ni nga si Maria na gipanamkon nga na original sin. Kon mangutan isusunod sa bersikulo nga si Maria na isala, ipabasa. Sige. Pabasa. Sunod sa bersikulo. Sunod sa bersikulo ha. O sitas ko sunod sa bersikulo. Original sin ang Padre, naisala. Dili kayo rin naisala. Ayaw! Dili na ko hindi! Deception! Asang sitas! Objection mo director. Santa Maria Lunay sa Objection mo director. Asang sitas! Objection mo director. Sitas! Nangutana siya sa sitas, pero na kay objection. Ang imong objection sa man. Ang di malagi na ay sala. Kung mangutana siya ka ng gipanam ko nga original sin na ang libro yung supa ko rin. Wow! Basahin ako ang sintas, sunod sintas kasi Maria. Naisa lagi na. Okay. Brother Barinas. Di ba na ay role nga walay sa paway? Pwede man siguro nato nga ipaabot ang atong katuyuan nga walay sa paway. Ha? Okay. So karon atong ipabasa. Sige, sa ato ang Okay, basa na sulod sa bersikulo ha. Nga masabot si Maria na sala. Ayaw nang magsabot! Makuha pa sa Biblia. Explicit ang akong pangutana! Dili implicit! Ang akong pangutana! Excuse me. Asang sitas Brother Carlo. Kurang wag kita magkasinabot ani. Ano na sinabot, brother? Alis ka lagi say wag kita magkasinabot ha. Moderator na minaw, nag-istorya, di ba? Ang istorya na 1 minute, ipalo sa umulampas 1 minute siya, kami maingon nga nalubra na ka ay sa sabaw. Okay. So atong ihatag ang panahon sa kasulti parang dili ko. Ang objection na. Premise ako, Mr. President, premise. So, ang tema ha, si Maria na isala. Akong basahon karon, ipabasa ko, sunod ko sa bersikulo. Nga mabasa ang masabot si Maria na isala. Mapuhon pa siya, original may pagitaw. Paminaw. Basa. Basa. Corinthians City. Basa ang taon rin. Pasalamat sa Lucas 47, Brad. 1:47. Sunod sa versikulo. And my spirit has rejoiced in God, my Savior. This proves the theory of the Immaculate Conception or the total absence of original sin in Mary. God was her Savior. So she must be a sinner in order to be saved. The scripture say of all have sinned in Romans 3:23. Na yung mabasa, original sin. Okay. Sinners. Sunod Sunod sa pangutana. bersikulo. Okay, sunod pangutana. Kanang imong gibasa nga
Biblia. Diha sa San Lucas 1:47, may mabasa ba diha nga nag-ingon San Lucas nga si Santa Maria dunay original sin? O komentaryo lang na siya. Kay paminaw. Maton pa nimo sunod sa bersikulo sa Biblia. Nabasa na karon? Original sin na mabasa lagi, iba original sin. Komentaryo In Mary, God was her savior, so she must have been a sinner. Kaklaro? Sunod pa ko na. Sunod po ito ba? Kanang nisulti ana nga si Mama Mary sinners, si San Lucas o komentaryo lang sa Biblia. Kaya nasunod yan eh? Kaya nga sa Biblia. Si San Lucas. Sunod sa bersikulo sa Biblia. Objection. Sinulat sa bersikulo sa Lucas. Paminaw, sunod sa bersikulo sa Biblia. Ano may objection no? Okay, bre. Ano yun, parang tungod sa kanaang kanindol sa diskusyon, di kipalikayan doon, pareha po sila duha ng kasabaw. Pero atong likayan. Sige, objection. Ang among objection, Mr. Mo. Hello, okay. Kinsa may misulti ana nga si Santa Maria dunay original sin? Si San Lucas ba yun mismo o komentaryo lang na sa Bible? So, Sige, tubag. Ang nagtubag ani ha, nagkisa nga si Maria na original na sala. Ang writer ng Biblia ang usa ka Bible scholar. Ginawag na siya. Kaya sunod sa bersikulo sa Lucas 1:47. Nagutalam siya nga, sunod sa bersikulo, original sin. Nabasa man. Nabasa man. So, sunod ba? Tikiyo na. sunod pa ko na. Sunod ka tubag. Naroon na to Biblia, wa may salin sa Biblia na inyong kuano. So klaro na to, naaman niya sa teksto. At tubag, naaman sa teksto, sa nga kuan brad, sa nga version. Back the time ha, kay basic tuhan sa uban nga dihara sa usay ganani. Ang salin sa Biblia kuan. Labasa. King James 16:11. King James, huwag sa protestante na. Why problema? Why problema ko ba kay Biblia man? Sunod sa Biblia man. Sunod pa ba? Ano, kaya natural mag yun ang musulti maging protestante batok sa tuliko ng protestante mo na. Sunod pangutan na. Imong gigamit ang Salmo 51:5. Basa pa kay mga sa imong laway, ilitong na nimo ba ganina? Niingon ka nga gipanangkon nga naay sala. Kapangutan na. Kinsa may gipanangkon diha nga naay sala? Sumala sa mabasa sa Salmo 51:5 nga imong gigamit. Si David o ang mahal na Birhen Maria? Tugas tinod. Paminaw. Tukang sinod. Kung giayaw pa rin mo pagpaminaw, akong i-explain kanina, nag-ingon siya. Objection, Mr. Moderator. Wa mo tubag. Kapangutan na. Nagtutag pa ko. Objection. Paminaw, nag-example. Objection man. Objection. Namay objection. Ano niya? Lagi objection. Hilong Ano ni? Wag man tayo sa paway. Objection. Wag man nasa siya sa mga minute sa objection. Kani, bisa na. Wag di ta masasinabutan na kay ang humanin mo pangutana na sa ito ba ka 1 minute. Human na lang di ka yun, pwede ka mag-object. Okay. Sige, pahuman na. Pahuman na si Kwan. Ano, maglaro ang atong Kwan ba? Di ba? Okay. O sa object, pahuman na sa siya sa 1 minute. O nanakay Kwan na yun na mo object. Ayan mga ta, kaysa nag-ingon, nag-ipanamgon mo na sala. Ako rin bitang isulti kanina, si Mr. David nag-ingon, nga, gipakatao siya sa sala, gipanamgon siya sa sala. O niya, masabot po, nga si Maria, kay tao mo si David, niya tapos si Maria, masabot po, mabasig masabot, nga gipanamgon si Maria, nga na sala. O kang ilang libro, nag-ingon, usa ka, Doctor of Theology sa Roman Catholic Church, na si Maria, naisala, nga panunan niya, iya po yung pakita sa bersikulo. Sama na nga, ginibake niya ang Sunod pangutan na. Sunod ka ba? So uyon ka kanang Salmo 51:5 dili na referido sa mahal na Birhen Maria, referido ng David. Paminaw. O yun ko, apan di ko mo yun sa mong pagsabot. Salamat. Paminaw, O yun na. napa-explanation. O yun. Sa David, nagsulti ka. Nagsulti ka na. Pero, nalik-on, nga si Maria, naisala ka naman kay, ang inyong Dr. Georgie, daghan ni sila, nag-ingon man si Maria, ipanamkon na ay original sin, musumpa pa kasi ni Dr. Georgie, kaya ikaw, safety lang, Sunod pangutan na. Sunod pangutan na. Sumala sa Biblia. Unsa may kahulugan sa sala? Sumala sa Biblia. Tuba? Objection, moderator. Huwag ko magtima kung sa kalugan sa sala. Okay. Papel na sala po objection. Ang tema, ako pamatulan sa sala na sala. Huwag ko magtima kung sa kalugan sa sala. Ako sa nang tawanan, marang magtina ng kabalo mo debate ka. Sige ng debate. Wala sa tema mo nito. Okay, stop the clock. Nasa balawad nga ang pangutanan. Isipos. Mga bata ka bangis. Ikaw mas tema mo nito. Namas balawad. Counter objection, Mr. Moderator. Huwag kong gawas rin na. Ang di mo, klaro kayo, nag-isgot og sala. Naay sala si Maria. Karon ang pangutan na, ipatubag Mr. Moderator. Sumala. Ikaw sa Biblia.
Mama Mary topic ba? Sumala sa Biblia, unsay kahulugan sa sala. So, Ipatubag. related na kayong question niya. Yes, really. Objection, moderator. Dili related. Paminaw. Unsay kahulugan? Wa may tima nga. Akong pamatud-an kung unsay kahulugan sa sala. Di ba na may tima? Counter. Dali, wala lagi. Out of topic. Sa balaod. Nga ang pangutana isibo sa tima. Ang tima, akong ipamatud ang esperna sala. Unya, kuan man gini siya. Di, kuan man siya. Kuan man gini siya kanang objection man gini siya. Objection man siya. So, dili pwede nga mutalo si kahulugan sa sala kay malayo naman ta. Kuyugan ako siya. So, doon ay objection, doon ay counter-objection. Pero akong desisyonan nga, ang question, related ka po sa itong topic. Yes. It pertains to the question of kung saan sala, kung saan meaning ng sala. Oh, sige. Kung natin diskutan. Baka magala pa ng objection. Okay ha? Bisan wala sa tima, akong tumago na. Ha? Counter, Oh. Mr. Moderator, ay mag-iwas sa tima, ay mga komentaryo. Naa sa tima, nag-isgot at sala. Basahon Ang ako. pangutana, Basahon ako. Sabaw. Ang akong pangutana, unsay kahulugan sa sala. Sumala sa Biblia, ay mag-iwas Mr. tima. Moderator. Mr. Moderator. Ay, sa. Lagi. Mutubag mo ta, Mr. Moderator. Musapa man siya. Musapa man siya. Sige, sige. Ha? Okay. Oh, sir, matod pa niya. Musapa man. Saan ako pagparesto ba? Musapa man. Okay na. Okay ha? Unsay kahulugan sa sala? Sa Biblia, paglapas. Oh. Onya, si Maria, nahiluan na yung sala, wala siya mo lapas. Nabistihan sa pagkamatarong. O, kaklaro rin sa inyong magasin. Napasaylo na ang sala ni Maria. Gibistihan siya sa pagkamatarong. Gisunuban sa kaluwasan. Nga naman, napasaylo na. Ang kaluwasan sa paglapas. Sumala sa mga 3-4. So, tabag na punta na. Sunod pangutana, bako lang nimong gitubag ang kahulugan daw sa sala paglabas sa sugo. Diba? Unang Juan 1, Teres matingalina? Okay. Matod pa rin mo ang kahulugan sa sala paglapas. Ingon ka si Maria na sala. Pangutana, unsang sugo sa Dios nga nalapas ni Maria para matukog na sala sa Okay. Maria. Mga igsoon, ganina, ako nag-isulti. Objection, Mr. Ano yung ako? Ay, laging sapaw. Noon sa magkamuro pa rin mingon nga, ang mananapaw, di kasul sila langit. Ano ba yung sapaw? Objection, Ano sa? Objection. Huwag nga laging objection. Laro na to, na nangutan na kalangiwan magkasinabot pagmanasan sa siyawan. Di object mo Kung kalawad. ikaw yun sa iyang tubag o sa object o sa i-address pagmanasan sa iyang tubag karon nga Mama na lang Brad Carlo. sa debate man ko basta na yung objection umuno yun. Oh. o dili na ano niya Di sa debate basta na mo object hunong jud. magkauyon kang sa dili na kay katungod mo object pagmanasan Sa debate basta na object hunong na. Basta pamarong na daw sa pamarong na. Mali ha? Premise. Cut the time. Premise pa rin. Roll, So, pati roll. ang Roll sa pangutana, kami. umutubag ka ni ko, di na mo sabaw. No. Palit na magkayagaw. Kaya naman tayo balaon. Objection man. Oh. Ningon siya nga unsang salaa ang gilapas si Maria. Ako nag-isulti kanina nga kung mga tanan siya unsang salaa, ang ako yung di na ko tubagon nga naman kay wa ko man tima kasi Maria nagalapas sa pulog sugo. Pag anong tanan sa kalugan magsultihan siya si wa sa tima. Unya, kay wa naman siya pangutana sa ni pro nga napriba nga si Maria na sala, mo nang itag lang maka. Nawala sa tima. So kaklaro. Oh, ang Immaculate Conception nagtuod na nga si Maria. Di pa kabaka ko ang Diyos. Time. Counter. Ako counter objection. Tupak ang guto. Object lagi ko. Oh. Kay wa man imo tubaga ang akong pangutana. Oh. Kay paganina nito baka nga ang sala paglapas sa Objection, sugo. Moderator. Kunyo so na object pagani ko. Counter. Karon. Kay ingon man ka nga ang sala paglapas. Unya na sa imong tima hayag pa sa tuntuto. Na si Maria na ay sala. Unya unsay kalugan sa sala paglapas man sa sugo. Pangutana. Unsang sala o unsang sugoa ka nalapas sa mahal na Birhen Maria para mutukog na sa sala. Kaya kung kalugan sa sala paglapas, pangutana. Unsang sugoa ka nalapas ni Maria aron mutuog na sa sala. Unsang sugoa. Pakangat na. Okay. Tubag ko. Tubag ko. Okay, sa gawa. Usang tubag ko. Oh, kaganina nag-ingon ko na kung mangutana ko kaugkat ba nga kung sila na yung Maria, di na ko tubagong, kaya may tima. Baklaro mo kayo? Akong tima nga, si Maria na isala. Nga tubag ha?
Kini nga libro. Sumpa ko ninyo ni. Magsusumpa ko sa libro. Page 6. Page 6. Niya. Ako basahan na. Klaro kayo diri, oh. Klaro kayo diri, oh. Basahan na. Mary clearly considered that God had already clothed her with the garments of salvation and covered her with the robe of righteousness. Her sin had already been wiped away. Kaklaro, ane? Kaklaro? Hindi mo pagkinisupakon? Ay. Last question. Okay, last question. Awit 4:7, premise niya ako. Na ay gipili ang Ginoo. Ug ang gipili sa Ginoo gipakasama niya ispusa. Ug walay mansa ang pangutana. Butan ba nimo ang Dios nga gipili niya si Mama Mary nga Tagbaw, isa? Yes patay. or no? Butan ba nimo ang Dios kasi si Mama Patay. Mary gipili sa Dios nga isa lang. Butan nimo ang Dios o dili? Yes or no? Bawa yan. Buta lang ko. Ay, good! Patay! Patay ka ng experience ko. Hindi na pumunta ng Diyos. Nga naman, ipasarili mo sa Diyos ang sala ni Maria. Kinaputli. Oh, putli. Kinaputli. Parang ipuyan si Maria sa Diyos. Kaya kaputli naman siya. Kaya ipasarili mo yung sala. Di magplano mo si Subak sa sala. Di kaya kapuyan sa Diyos. Si Subak sa sala sa Diyos. Di kapuyan sa Diyos. Ikaw lang mga 14:23. Nga kung yung si Jesus nga, ikaw magkanako. Motor sa pulong. Kupuyan ka mga anong si Jesus. Claro. Tayo na. Di na mo. Naman ang pamahayag o i-interpolate sa ito ang son. Karoon bali ng sanda, no? Si Asa ka may sod? Yan yung... Asa sa Panginoon ang pamahayag ni Brad Carlo Balinas. Ah, takilid ba? Guys, dito sa Banya, kay Paragang ako. Dito sa kay Paragang Kiniman, alanganin mo kayo si Mystery siya sa tayo. Ikaw ba? I-set na ko nila ba? Yan. Tumayin mo, aray ka rin. Okay. Sige. Brad Carlo Balinas, sa iyong pamahayag. Okay, salamat mga igsoon, labi na sa mga nagtampong karon. Niining mo ang friendly TV, mga kaigsunan. Nakatawa ko mga kaigsunan kung naluoy sa akong gatbang. Okay. Naluoy ko sa akong gatbang. Kaya nga naman, liman ka nga iyang pamatudan nga si Santa Maria, si Maria asawa ni Jose, na ay salat. Unang pangutana pa ng mga kiksunan, tingwang ng akong gatbang. Nangutana ko niya, sulod sa sita sa Biblia, na abay mabasa, sulod sa sita sa Biblia, na nag-ingon nga si Santa Maria, dunay sala nga panulundon o original sin. Iyang gibasa, ang iyang gibasa kay komentaryo. Unya kanabag yung komentaryo na iyang gibasa, hubad sa mga protestante nga Biblia. Pag moingon nga nita hubad sa protestante nga Biblia, natural gyud na nga mga taki na kabahin sa doktrina sa Immaculate Conception kay protestante man ang Biblia. Nasabtan? Ang akong pangutana, niingon ba si San Lucas diha sa San Lucas 1:46-47 nga si Santa Maria dunay salang panglondon? Dili man si San Lucas ang isulti anak. Kinsa may isulti anak? Hubad sa mga protestante. Siya na ni angkon. Sinulat ang writer anak kay mga Bible scholar. Nya kana may Bible scholar niya is protestante. Kaya naman King James version o yang dibasa. King James version ang akong pangutana mao ni object ko si San Lucas bagyon ang isulti anak nga si Santa Maria dunay original sin. Wa siya mabasa mga kaigsunan. Ato ko nung basahon ang San Lucas 1:46-47. Kung si San Lucas miingon ba nga si Santa Maria dunay salang panulundon, atong basahon na paminawa ninyo kung naa ba mo padungog din. Si Santa Maria dunay salang panulundon. Niya mao ni ang iyang bersikulo gigamit San Lucas 1:46-47. Nag-ingon dinhi, "O nagsadya ang akong espiritu sa akong
Dios nga manluluwas. Naawa mo inadungog dinhi kasi Santa Maria dunay sa panulundon. Ha? Karon mga naminaw karon, naawa mo inadungog dinhi nga si Santa Maria dunay sa panulundon. Wala. Ang giingon dinhi sa San Lucas, nagpasalamat si Santa Maria sa pag-apod sa iyang manluluwas. Sa ato mo libra, giluwas si Santa Maria, giluwas bitaw siya aron di siya kasama. Giluwas siya daan aron di siya maigo sa sala. Pero ang iyang pagsabot nga giluwas kuno si Santa Maria kay naa ko sa wrong. Giluwas si Santa Maria aron dili siya makasa. Giluwas si Santa Maria aron di siya maigo sa salang panulundon. Maunay kahulugan sa kaluwas. Kung gitawag na siya og preventive salvation sa teolohiya sa simbahan Katoliko, preventive. Kung pasabot, naa pa siya sa tubuan kan siya ginikanan, giputos na siya sa grasya. Aron ang sala di kasuo diha sa kalang ni Santa Maria. Mauna ang kahulugan sa sala ay maunay kahulugan sa pagluwas ni Mama Mary. Dili restorative salvation, kundi preventive salvation. Kay si Santa Maria, puno naman na sa grasya. Pag mingon ganito puno sa grasya, ang sala di gid kasuda na niya. Puno gud. Sama ng trasikulo. Kanang trasikol, puno na nas pasahero, magkasuod pa di ka diha kung para kag trasikol. Di gyud magkasuod. Mangita barong kag taxi kay mosakay ka, unya puno nas pasahero. Magkasuod pa di ka sa taksihan, di gyud magkasuod kay puno na sa pasahero. Mao po na ang kalag sa mahal na Birhen Maria. Nga si Santa Maria puno na sa grasya mga kaigsunan. Pag puno na niya sa grasya, ang sawa kasuod niya. Unya, kung sa babay lain akong ebidensya mga kaigsunan. Ako negatibo naman ko, tiguba naman ko sa iyang mga ipabarog. Pero wala siya ipabarog. Kaya ako siya ipangutana, unsang salaan ni Mama Mary. Unsang salaan? Sige siya object. Ato na siya nagtago sa objection. Di niya tubago ng akong pangutana. Unsang salaan ni Santa Maria. Di siya natubag. Ingon siya kay original sin ko no. Pospondo, bisag inyo pa ng basahon diha San Lucas 1:46-47. Dili yun mo kabasa man ingon si San Lucas na si Santa Maria dunay salang panulundon. Huna-huna ra na sa writer ana nga Biblia nga hida ni Alan Alperes. Huna-huna ra ni sa writer ana. Osbon ko mga kaisunan, ako siya gipangutana pa kanina. Unsa may kahulugan sa sala? Ako siya gipangutana, unsay kahulugan sa sala? Unsay meaning sa sala? Ni object na po siya. Nagpalaban na po sa moderator. Objection, Mr. Moderator, kaya hindi siya matubang. Ingon siya nga, wa kuno sa tima ang akong pangutana. Kaya ang akong kuno pangutana, nangutana mo kung unsay kahulugan sa sala. Ngano mo ingon mga Alan Alperes, nga wala sa tima akong pangutana, nga nag-iskot man tagsala. Tinawa, ang atong tima ko. Pamatud-ani mo si Maria na ay sala. Kung ang akong pangutana related sa sala, ang akong pangutana, unsay kahulugan sa sala, Alan Alperes. Ni object siya, kaya di siya matubag. Tubag ka na! Ingon siya, napupos man yung sa tubag, kaya nga naman, di patubag pa sa moderator, napupos yung tubag. Ingon na yun siya, ang kahulugan sa sala, mao ang paglapas sa sugo sa Diyos. Kung sa din yung sala, brad? Ang kahulugan sa sala, paglapas sa sugo sa Diyos. Ako siyang ipaluwapag pangutana. Kaya ang kahulugan sa sala, paglapas man ka sa sugo sa Diyos, ang pangutana, para mutuong kunimo nga si Santa Maria kay sala, unsa mang subuha sa Diyos, nga gilapas ni Santa Maria para mutuong na isa sa mamamit. Wa siya natubag. Unsa man, di ba yan na maayo Alan Alperes na magbutang-butang ka? Kay kuyaw na, mapristo ka na. Imong butang-butangan ang mahal na Birhen Maria, bisag buhay sa imong yung butang-butangan, kuyaw mo na. Bisag buhay sa imong butangan mo na isa, kuyaw na mga kaigsunan, kuyaw na mapriso ka na. Muna nang utana ko nimo, unsang salaan ni Mama Mary? Nangawat ba siya? Nangapit ba siya? Unsang salaan ni Mama Mary? Di ba siya natubag? Di ba daw mo ingon ganito na isala, pagkanaan yung taong sang salaan. Di kayo mo ingon na nalagi sala si Maria. Kung pangutangon, unsa lagi salaan? Nangawat ba? Nangapit ba? Unsa man? Ipatay ba? Di siya natubag. Mao na mo ingon ko nimo nga ang imong tima wa nimo mapabaro. Huna-huna ra nimo napabarog nimo ang imong tima Alan Alperes. Huna-huna ra nimo. Ug wa yung kay mabasa nga ingon si San Lucas nga si Santa Maria dunay sala. Og imong kung pangutan-on na ka ng imong
imong Biblia. Basura na kay ang imong Biblia hubad sa protestante. Di ko muuyo na kay hubad na sa protestante. Pariho na ninyong pakok mga ang protestante, pariha lang yung nagpakok nila. Kaya nga naman, kaya hindi man sila magbuo na si Mama Mary Immaculate Conception. Hubad. O niya, nagpalaban pa siya ni aning libro. Nasa itong libro na to, Apostles' Creed, iya manigigamit. Apostles' Creed, ang iyang gihimo distinction, kay ang iyang gibasa, paruganan ni St. Thomas Aquinas. Kana si St. Thomas Aquinas, sa una, di yun na mutuong na si Mama Mary na waysa. Pero ang baruganan ni St. Thomas Aquinas, dili na maoy gipaburan sa Simbahang Katoliko. Ang gipaburan sa Simbahang Katoliko, kining usa ka teologyan nga ginganlan og Blessed John Duns Scotus. Kini si Blessed John Scotus, mao ni siya ang nidipinsa nga si Santa Maria putli ug walay mansasala. Samtang si St. Thomas Aquinas diingon siya si Santa Maria nay sala o mao nay iyang gibasa-basa dili sa libro ng Biblia. Pero wa niya giwasa-basa. Ang gibarugan ug ang gipaburan sa Simbahang Katoliko, ang barugana ni Blessed John Scotus, dili ang barugana ni St. Thomas Aquinas. Masanta? O niya mga kaigsunan, niadtong Disyembre Atas. Santo. Niadtong Disyembre mga kaigsunan, Disyembre 8, 1854, tungod kay grabe man kayo ang lalis sa simbahan, tungod kay si St. Thomas Aquinas misubak man sa pagka-Immaculada ni Mama Mary, samtang ang mga Franciscan ng mga teologyan didipinsa man sa pagkaputli ni Santa Maria, moto ang simbahan bitimo pa Disyembre 8, 1854 o biingon ang simbahan ato ning ideklara nga doktrina, isipon tani nga dugma na si Santa Maria putli ug walay mansasala o mao na gibarugan sa simbahan. Dili ang baruganan ni St. Thomas Aquinas nga usa ka doctor of the church nga nisubak siya nga Santa Maria dili Immaculada. O kung mupabor ka na alam, imo lang na di mo paboran. Ano na kasipol? Mao na mga kaigsunan, mao na gibasa-basa ni Alan Rolando Alperis na si Santa Maria dili lagi kuno putli kay dunay usa ka doctor of the church, usa ka theologian nga si St. Thomas Aquinas. Ikaw lang anak brat, ari lang tumupabor sa official doctrine sa simbahan. Kining dugma kabahin sa Immaculada Conception, mabasa na sa fundamental sa pagkakasang dugma. Salamat brother. Time is up. Karon salamat, Carlos Balinas. Ang tawag ko si Brother Alan Alvarez sa imong pangutanan. Nakay 10 minutes aron pagpangutana. Andam ka na ba? Yes, andam na. Naset ng oras? Naset siya. Okay. Sa di pa kumato sa unang pangutana, premise, cut na tayo na. Akong nadungog, bago lang, na wapagipugay mong laway, na matod pa nimo nga ang matakis sa Immaculada Conception na doctrine, mga protestante lang. Akong basahon na, kining libro, The Catholic Church, The Catholic Faith Beyond the Basic, Volume 2. Akong basahon na, Thomas denied the Immaculate Conception of Mary in the second stage. Aquinas explicitly denies the Immaculate Conception. The Blessed Virgin did indeed contract original sin. Klaro. Kay imo mang gisulti kanina na ang motaki ang mga protestante lang. Ang mutana kini pagkatake pag-deny ni Tomas Aquinas nga si Maria naagyon na kontrata na dawat kini ang original sala. Putana protestante man si Tomas Aquinas? Yes or no? Counter objection ko. Objection ko? Objection na. Ako ang question, Mr. Moderator. Objection. Kategorikal. Kategorikal. Ito siya kategorikal. Saan objection? Objection ko bro. Ha? Addiction. Hataw addiction. Objection ko. Object man. Mana ko ko tanong. Wala eh. Nero ang moderator nga ako sa isulti ha? Okay. Yang isulti kanina na ang matake sa Immaculate Conception Doctrine, mga protestante lang. Inyo nadungog karon nga si Tomas Aquinas, yang gininay si kanong higayon.
ang Immaculate Conception. Na naman kasi Maria nakakontrata na nakadawat sa sala ka original. Ang pangutana, ha? Protestante ba ni si Tomas Aquinas? Objection lagi ko. Objection ko. Mr. Moderator, object ko. Kaya nga naman, ang iyang gibuhat, instrument fallacy. O ang instrument fallacy, dili ang ito bagon. Una, ang pangutana niya, ano din ako tubagon, kay wala ko mamahayag na ang protestante lang ang muatake sa Immaculate Conception. Na ay na-record, wala ko mamulong ana, protestante lang. Ang akong giingon, asa pa siya Mr. Moderator, wala pa ko mahuman ang objection. Wala ko mamulong na protestante lang ang muatake sa Immaculate Conception. Ang ako nagingon, kanang Biblia mong gigamit, di ka na protestante, di ko tuunan na. Ako na akong isulti. Salamat sa objection. Nakikita objection. Counter objection moderator. Dili siya mamaka nga wa siya magsulti. Na kadabak ano na ebidensya kita nimo niya nga ang protestante natural matake gina sa Immaculate Conception doctrine. Wala ko bingo lang. Ay lagi pa muna ka nakabidyo. So kaya moderator imo gini ipatubag moderator kaya magisulti. So protestante ba sa Kinas? Ipatubag moderator. Tubag. Kategorikal. Motubag na ko. Okay, motubag ko ha. Kaya imo mo kong gibutang-butang lang mo, imo mo kong giingnan nga protestante lang. Wa mo mingog langoy. Ani-ana ko si Sinta Masaquinas. Yeah, tubag sa. Okay. Ang akong giingon Mr. Matubag ako. Kaya ako ba yung objection? Di ba ako yung palahuson? Matubag ako. Okay. Niya akong tubag. Dili protestante si Sinta Masaquinas. Pero ang iyang baruganan, dili na mo ipaburan sa Santa Iglesia Katolika. Ang ipaburan sa Santa Iglesia, si Blessed John Scotus. Tubag, pangutana. Sunod pangutana. Okay, salamat. Kay dili man day protestante si Tomas Aquinas. Palo pangutana. Pag ingon ni Aquinas nga si Maria nakadawat og original nga sala. Bakak ba ni o tinuod? Tubag pakak, kaya naman ang doktrina sa Santa Iglesia Katolika, official dogma, si Mama Mary, totally o walay sala, o si Sinta Masaquinas, wala mo to anak kaniadto. Pero di ang nitingog ang simbahan, yatong Disyembre 8, 1854, nihilog si Sinta Masaquinas. Ang simbahan. Sunod pangutana. Okay, matod pa nimo bakak ang gisulti ni Aquinas nga si Maria na ay original nga sala. Pangutana, Katoliko ba ni si Tomas Aquinas o Seventh-day Adventist? Tubago na ko, balagwa na sa tima si Sinta Masaquinas. Tubag lang yan po. Si Sinta Masaquinas, di na si Seventh-day Adventist, Katoliko na, pero ang iyang baruganan, dili haong sa official doktrina sa Santa Iglesia. Ang ikaburan sa Santa Iglesia, ang baruganan ni Blessed John Scotus. Una, ayaw ko dawatan ng pagtulungan ng opinion ni Sinta Mas. Okay, the question was concluded. Another question? Tubag. Matod pa nimo John. nga bakak Si pala. ang gisulti ni Aquinas nga si Maria nakadawat og sala. Kung mabasa ko nga ang doktrina ni Maria nagtugal sa tian, doktrina ni Aquinas tinuod sumala sa Biblia, dawaton man yung kapilian. Tubag, dili ko mudawat sa imuha, dili ko mudawat anang imong pangutana. Kaya ang imo laging pangutana lagi, dili lagi na official doktrina sa simbahan. Ang imo gigamit, barugana ni Sintamas nga gi-reject, gibasura sa simbahan. Objection moderator. Iya nang isulti nga bakak ang gitudlo ni Tomas Aquinas. Karon kung mabasa nako kini nga libro sa Katoliko nga nagtugan nga ang doktrina ni Aquinas nga si Maria original sa tinuod. Ha? Ako sa basa na? Basa sa nako. Basa ko mata na. Gingon diri oh. Ha? Ako sa basa lagi. Usap. Ako basa. Matod pa diri oh. Excuse me, what I time to pass? Objection ka bro, no? Mubasa-basa ka. Objection ka, mubasa ka. Sir, ganina, nag-object ko nga ang iyang ingon man niya nga bakak ang gisulti na Aquinas. Kung mabasa lagi nako nga ang pag-ingon ni Tomas Aquinas nga ang original sin nga ni Maria tinuod ang doktrina. Ha? O, matod pa, karang masahon karon. Dawaton ba ni kapilihan? Kana may patubag moderator. Mr. Moderator, nitubag na lagi ko, ana. That is the imo ng objection, di ba? Ay mo objection nag-ingon ka nga si Maria. Objection man ka, nag-object man ka. So that is an objection nga mingon ka nga si Maria nakasala base sa gingon niya. Kinas, nagay counter objection.
Oh, second Okay. edition. Ato na Ang akong counter, Mr. Moderator, natubag na nako yung pangutana. Kana lagi mong gibasa, baruganan lagi na ni Sintama sa Quinas nga Okay. gibasura sa simbahan. Okay, ato Ang gibarugan sa simbahan kang Blessed Judge Cotos. Okay. Mo na gibarugan sa simbahan. Atong hatagad conclusion kay kini kaduhan ako nakadungog nga pangutana nga gitubag. Magbalik-balik na ta. Mao atong time na. Another question na lang. Mahimo. Another question, okay? Okay. Niya. Matod pa nimo nga bakat ang gisulti ni Aquinas nga si Maria na ay original sin. Sumala ning libro ha, The Catholic Faith Beyond the Basics, Volume 2, nag-ingon dinhi. Aquinas thought a correct doctrine on this issue that all human creatures, because of original sin, even the Immaculate Mary, need the saving grace of Jesus Christ. Klaro, question. Nadungog ko nga tinuod ang doktrina nga isulti ni Maria ani Aquinas nga si Maria na original na sala. Yes, Basura, Japon. Yes, nadungog na ko nga ang pagtulunan ni Sintama sa Quinas gibasura. Basura, Japon. Basta na mata. Kaya naman, ganay nabasa nga tinuod na ang doktrina nga gibasura na sa simbahan. Kaya ang baruganan lagi sa simbahan kang Blessed Judge Cotos. Mao na gibasura sa simbahan. Sunod sa na ayaw lagi laban laban mo kasi Sintama sa Quinas, di ba? Pakay mga opinion. Another question. Matod pa rin ang basura ni. Ang tinuod nga doktrina ni Aquinas nga si Maria Basura. na ay original sin. Mabasa ba din nga gibasura ni sa Catholic Church? Yeah, Yes or no? Nasa pagkakita. Pamilaw. Kini akong gibasa diri ba? Mabasa ba din ang gibasura ni sa Katoliko? Yes. Oh, sige, basa. Okay, moderator. Implicitly. Ako po tanong moderator ha. Mabasa din nga Should be siya sa'yo. gibasura. Oh, kini tinong na doktrina kaya. Mabasa. Ipabasa kung gibasura ba. Ayaw panukos moderator, pangutana. Pangutana mo. Lisugod na ka. Ayaw panukos sa moderator, pangutana. Ako ipabasa. Pangutana Ika, lang. yes. Kami minis. Oh, so ipabasa karon. Naa ba din ang gibasura? Objection, Mr. Moderator. Wala mangutana. Nanugong na nimo. Wala, oy. Isuba na ka. Wala na sugod. Isuba na ka. Ako ha. Pangutana. Counter objection moderator. Pangutana. Ay panugos, moderator. Anong pangutana man gud kung mabasa ba din na sa imong libro nga si Maria? Asa to? Nga si Maria? Basura. Ang doktrina ni Maria basura sa simbang Katoliko. Ang tubag ni Brad Carlo Mabasa. Villas is unsa to? Naa sa fundamental Naa sa sa dagang fundamental. talikod, ma. Naaninhi Wala ang objection. tibuok. Wala kayo objection. Yan Nga tubag. masaysayan, kabahin anang Sintama sa Quinas. Fundamental sa Katoliko ba? So, Page 199. Naani sa page 199. Naadi ni Brad. Tubaga. Gitubag na ko Brad. Basta na. Naadi ni. So, panahon maron pagtubag Mr. Moderator. O di maron panahon nga suguon kaniya. Okay. O di ni, mo na official ni. Gi-official sa simbahan. Taas man ko kini. Klaro Kaya na to. ginoo na lang diri. Diretso na to. Mary was conceived without stain of original sin. Defeated. Tungod ni sa isyo ni Sintama sa Aquinas. Sa. Kanya ang sagingon nini. Gidefeat ni sa simbahan. Moderator time sabi. Imora o Windows kayong buwan lockdown. Okay. Klaro hangin mo pangutana aron maklaro ni tubag. Sige. Okay, kanang Bugiro na yung ako chip, rin wait, pasaylo tama ko na. ng gatbang. Andos pangutana. Pangutana. Andos pangutana. Sige, kita rin. Pangutana. Naabay versikulo sa Biblia nga si Mira nag-ingon nga wala si sala. Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Hindi ko afirmatibo. Hindi ko panahon ako magpabarog kasi Maria naabi sa lagola. Kaya di ko afirmatibo. Ikaw mo yung afirmatibo. Tigubar ako. Sa imuhang ipabarog. Ikaw akong pangutanong na asang sitas mga Maria na isala. Kaya ko pabarugan na kaya wala ka kung mag-afirmatibo ka. Negatibo ba ko? Hindi ko pa patuwanan imong ipabarog. Ay, nagtubag na. Tubag pa ka. Counter objection. Counter objection. Mali na akong counter. Sa iyang presentation as negative, ha? Si Maria, walay sala. Manang ako sa gipunta na, naabay mabasa sa Biblia, nga bersikulo, nga nag-ingos Maria, wala si sala. Dili pa di ko panahon. Dili pa di Paninaw panahon lagi. ako paparok. Ayaw nagigsapaw. Kamong ginayon nga mananapaw dito sa langit niya, sikat sapaw. Dayon Brad, ay komentaryo. Sige. Ay, wala sa spaway bi. Ang pangutana
pangutana ni Brother Alan. Ang counter objection. So, ang imong counter objection, iklaro, ipangutana. Klaro kayo kung counter-objection. Sa iyang presentation as negative, ningon siya nga si Maria walay sala. So akong gipangutana nga naabay bersikulo sa Biblia na naabay nang-ingon si Maria nga wala siya sala. Alin mo dito patubag na kinamas ni ma. Mr. Moderator, counter yapon ko balik. Mr. Moderator, ang ako magong panahon dili pa manggod ang pagpabarok na pamatunan ako si Santa Maria walay sala. Kay di man ko afirmatibo. Okay. Siya man ko'y afirmatibo karon dapat ako ganitay ang mangutan nimo na asa lang nga teksto nga si Santa Maria day sala. Okay, okay, okay. Kaya ako may negatibo, tigupa pa ko ayaw sa ako pabaruga karon kay dili ko afirmatibo, negatibo ko. Moderator's time ha. Oh. Balit ang pangutana niya, kay imong gibarugan, negative man ka nga nakasala si kana ang Maria ni imuhang side wala may sala. So, pwede ka pangutanon balit tubaga ang pangutana. Sige, tubago na lang nako. O sige, tingali mo una ni iyahang kinakusgan na pangutana baga tuon niya makaipit siya. Di ka kaipit niya. Naagyo'y teksto implicitly ha naa. Awit 4:7 nag-ingon paminaw mo matahong kagayod akong pinangga pagkahingpit mo akong ispusa pagkaputli mo pagkawalay man sa diha kanimo unsay gingon ini pagkaputli mo o pagkawalay man sa kanimo mato pa dinhi niining tanan si Maria ang tubag so naagi mabasa nga kining putli ug walay mansa sa awit 4:7 mao si Santa Maria natubag ang pangutana natubag awit 4:7 Pangutana. Basagid. Imong gigamit ang awit 4:7. Sa maong bersikulo gyud ha. Si Maria pag-ipasabot niya sa bersikulo gyud. Sumala sa akong gibasa, si Santa Maria ang katumanan. Awit 4:7. Pagkatahong kagayod akong pinangga, pagkahingpit mo gawala gyoy man sa kanimo. Mato pa dinhi, niining tanan si Maria ang tubag. So klaro kayo makinig putli ug walay mansa si Santa Maria awit 4:7 sa Kristohanong katilingban nga Biblia. Natubag ang pangutana sa pangutana. Ano question? Kanang gingon nimo nga si Maria ang katumanan. Sunod ba na sa bersikulo? Yes or no? Tubag sulod sa Biblia o bersikulo. Naagyon sulod sa Biblia o sa bersikulo. Awit 4:7 pagkatahong pagkaputli mo pagawalay man sa kanimo. Kinsa man walay man sa sumala niya akong ibasa mao si Maria ang katumanan. Sunod! Sunod sa bersikulo ay nang potnot. Potnot pa yung gisumpay. Sunod sa bersikulo nga naas. Gamit ang likapot mo. Ako hindi mo gamit. Hindi mo gamit. Gamit ang likapot mo. Ako pagkahan, hindi mo pagamit mo. Wala si Paway ha. Puli-puli na tabla. Gamit ang likapot mo. Kung sabay mo bago pangutana, kung sabay ikuan mo, umakit siya down ka pwede pero ato sa kuan ang oras, usay oras. 2 minutes. Okay. So, I like sa pawi ha. I like mo pagsapaw niya o mamasig istorya tubag Brother Carlo. Sige. Showdown matata. Ano yung question? O bubot mo ko ng showdown ka. Ito ko dapat ana. Wala siya daw. Another question. Okay, salamat. So, naluwas. Ay komentaryo. Pahanos pangutana. Ay pati huwag naluwas. Okay. Kasi moderator. Pangutana niya. Pahanos pangutana. Batang. Sumala sa uluruan, kapitulo na versikulo ng Minagino. Kung kita mag-ingon nga wala kita sala, atong gipasala katong kaugalingon, wala na itong kamaturan. Ilibungan itong kaugalingon, wala na itong kamaturan. Pangutana. Kinsa may nagsulti karon nga si Maria walay sala. Palihog ka. Ang banaang kasulatan. Bago pa na ako gibasa. Awit 4:7. Awit 4:7 nagingon. Pagkaputli mo, pagkataho mo, pagkawalay man sa diha kanimo. Og ang katumanan niini mao si Santa Maria. Kasi nagingon ang banaang kasulatan dili ako. Igo lang ako nagbasa. Kung supa ka na supatang Biblia ayaw ako. Sunod pangutana. Mag-premise ako ha? Sige, primi. Ang akong pangutana, ako kang gipangutana, Oh. na kinsay man nag-ingon nga walay sala si Maria. Oh. Ang iyang tubag, ang balaang kasulatan. Oh, awit. Karon sa awit 4:7, nag-ingon ba din na sa bersikulo nga si Maria walay sala, nag-angkon si Maria nga walay sala? Yes or no? Yes, kayo! Sige, showdown! Pagkataho, sapa, relax lang. Awit 4:7, nag-ingon. Ay, nako. Pagkataho, ayun, Huwag ka magkumamaw sa kanila. Ikaw, ikaw may nanapaw. Lagi sa pagkutana. Ayaw ko sa pawi, kaya tupagos pagkutana. Kasi
siya, mo ka mag-question. Oh. Ito ba gusto ko na iyang gusto pa na. Ano siya na po nagsus langit? Siya ang suting. Hawa pa yung 1 minute ako po. Nasa pa na. Ni hunong man ka. Di, Ano lagi. naman ta? Kaya nihunong ko, ano mo yung Sige, sige, sige. Padayon. Niya? Di pa magtana ka na ako. Nga. Kasi nag-angkor mo ulit sala. Oo. Matod pa rin mo, nga wala sala si Maria. Isa Biblia. Akong ipalawapan na ron. Na mabasa ba nimo sa Biblia nga niingon si Maria nga wala siya sala. Ikaw mabasa, walang shoot down. Shoot down. Kung mabasa sa versikulo nga niingon si Maria nga ako walay sala, pili ko, pero pili po ka. Sus, gahiya pa sa Ay, salamat. Mabasa gani. Awit 4:7. Pagkatahom kagayod pinangga hingpit og walay mansa. Ang katumanan si Santa Maria, siya ro namang di ka kasabutan ni mahagbong pa ka. Awit 4:7. Okay. Mabasa. Sorry sa Salamat, na. time na. Time na. Salamat. Mga to, ang last question. Ipaningon ang ato ang mga debatidor mga ison. Kamu nga ipaningon sa mga niya? Palagpagan natin itong mga debatidor kanindot kami naon. Siya lang ang panagsumpake. O, karoon na rin sa sama sa kaganina. Sa Malaysia na lang, no? Maguna ang ato ni exercise. Dinas, okay. Catholic Faith Defender. Nagkalo, tagaan ka 5 minutes sa rejoinder. Okay, now. Start. Okay. Sus, nalingaw ko ni Bro Alan, Rolando, Alperes, o sa KSD Evangelist. Limang kagatuyog-tuyog na lang siya sa pangutana. Ako na ganun siyang gitubag siya, ro na mamahal kong pagkaana. Awit 4:7, atong basahon be, para may na lang ba? Hikapo ng kasing-kasing ni Bro Alan, mabalik na siya sa Iglesia Katolika po sa likarunan. Ha? Awit 4:7, paminaw Bro Alan, pangupot diha sa imong likuranan. Niya! Ingon sa awit 4:7, pagkatahong kagayod, akong pinangga, tanawa ang Ginoo dunay pinangga, matahong hingpit ka og wala gyoy mansa kanimo. Kinsa man ning walay mansa, ingon dinhi, niining tanan si Maria ang tubag. So klaro kayo mga kaigsunan, nga kini din pinangga sa Ginoo, matahong og walay mansa, mao si Santa Maria. Wala nay laing babay nga gipili sa Ginoo nga walay mansa og hingpit og tahom ang mahal na Birhen Maria ra gyud. Mao gyud na mga kaigsunan, daghang kang babay nga gisgutan sa Biblia, pero dili man matahom, dili man hingpit og naapoy mansa. Pero kinsa man ning babay sa awit 4:7, ligon man kay ning ebidensya nga ang Ginoo dunay gipili, pinangga unya wala bagyoy mansa. Mao kini ang atong mahal nga Birhen Maria. Iya kong gipangutana paganina mga kaigsunan, naapay mabasa sa Biblia nga si Santa Maria walay sala, mao bitaw ni object ko kay nga naman gihimo magkukunyang afirmatibo karong orasa. Ang atong trabaho dili man pagpabarog. Gawas kung ako'y afirmatibo, pamatud-an ko na. Daghan kay kong bersikulo mabasa nga si Santa Maria walay sala. Pero mo ano ni object man ko kay tungod kay dili ko afirmatibo aning adlaw. Di ko afirmatibo. Mo na ang akong trabaho kay negatibo man, ang akong trabaho pagsupak-supak ra gyud, paghuba ra gyud sa iyang tema. Kana ra ang akong trabaho. Mo na nga iya kong gipangutana pa ganina na abay mapasa brad nga Santa Maria way sala, mo na ni object ko kay nga naman. Wala magpasabot nga ni object ko, dilihay ko siyang pangutana. Kasayo na nato bago niya pangutana. Ni object lang ko kay di man ko afirmatibo. Di man ko nakurong pamanahon pagpabarog. Pero kay gipugos man ko sa moderator nga ipatupad ang pangutana mo na nitupag na lang ko tanawa ni sango siya. Sango siya oy, naagtan siya sa bersikulo awit 4:7. Tanawa natupad. Tanawa na umot siya, tanawa galiko-liko na siya. Nga naman, wala naman sa lain pang ipangutana. Nauo naman siya, naagtang naman siya sa awit 4:7. Asa pa man ka anak, mao na mga kaigsunan nga ang akong kaakbang niining debatiha, wa gyud siya kabarog niining timaha. Kay una pa lang pangutanan ako, unsa may kahulugan sa sala, iyang gitubag, ang sala paglapas sa kasuguan. Unsa mang kasuguan na manalapas si Mama Mary para mutuo kung ngay sala si Mama Mary. Wa gyud siya natupag mga kaigsunan, kapitok-pitok lang iyang mata. Wa gyud siya natupag mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan nga kining akong kaakbang mga kaigsunan, ang iyang trabaho, ang iyang gihimo karon iya ra gyud gibutang-butangan ang inahan sa Ginoo. Ang inahan sa Ginoo putli walay mansa, iya imo lang bugaw-bugawan, Bro Alan Alperes. Di ka ba konsensya anak? Ang inahan sa Ginoo imong gibutang-butangan og sala? Musugot ka ng Ginoo nga
muagi siya sa tao nga makasasala o hugaw, di gyud na musugot ang Ginoo. Nga diha siya muagi sa babae nga hugaw, di musugot ang Ginoo na. Dapat ang Ginoo muagi gyud siya sa babae nga putli ug walay hugaw. Mao na bro ana ng piris makonsensya unta ka nga ang inahan sa Ginoo imong gibutang-butangan og sa gipangutangan ti kaon sa isa ni Mama Mary huwag ka katubag. Kuya baya ka mapriso ana. Sa korte pangutangon ka sa may sariya bisag mingon ka wa man ko kakita pero niingon ka nakapatay siya nya wa man kakita. Mo nagipangutangan ti kaon sa isa ni Mama Mary para di ka mapriso ani. Mo nagipangutangan ti kaon sa isa ni Mama Mary nangawat ba siya nangapit ba siya di ka katubag. Ang imong trabaho, di mo lang ka na mabasa si Maria na isa. Ang iyang ibasa, unsa man na Biblia sa Protestante pariharan nila barugana. Nya buto mo anak na Biblia sa Protestante pariharan nila barugana. O niya mga kaigsunan, kining orasa wala gyud kapabarug ang akong kaatbang. Wala siya kapabarug sa iyang tima nga si Santa Maria na isala. Kay wa gyud siya katubag sa akong pangutana kung naabay sa si Santa Maria. Dito siya nigamit aning Apostles' Creed. Na ako'y libro eh. Gatuo niya gawa ko anang libro ha. Gipangandaman na tika kabaw ko asa ka bulusot. Kay baw ko asa ka agi gialihan na tika daan. Ang imong gibasa kining baruganan si Tama sa Dainas. Salamat o mayong hapon ka na tatanan. God bless. Salamat, Carlo Williams. Atong may patawag bali si Brad Alan Alferez para sa iyang katapusang pamahayan. Okay, dengan salamat Mr. Moderator. Mga pinangga ko may galahan nga nakaroon diri. Daghang salamat sa inyong pagtambong guspon ko. Inyo nang nadungog kung kinsay nagtugan mo sa Tinoon. Kaganina, akong gipangutan akong katbang nga kung naabay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon si Maria nga wala si sala. Ing object siya, gamit sa objection defense. Kay dili kuno siya affirmatibo. Pero siya ang negative side, gisulti na si Maria wala sala. Matod pa niya, wa ko na ako kabarog. Kung wa ko makapabarog, wala untay bersikulo sa Biblia nga mabasa si Maria na isala. Now, the Little Rock Bible, ang imprimatur, akong basahon na, ang imprimatur niya. Ako basahon na, imprimatur. Si Anthony B. Taylor, Bishop of Little Rock, December 20, 2010. Dua na kay imprimatur. James Hickes, Bishop. Lucas 2:22. Atong basahon. Kung wa maging magtugan na isala si Maria. Kay kung di ni siya mabasa, okay, basa yun dito, their purification. Syntactically, there must refer to Mary. Refer to Mary. Kung sabi gihimo ni Mary, niya. Yun dito, the woman who gives birth to a boy is unable for 40 days to touch anything sacred or to enter the temple area by reason of the legal impurity. At the end of this period, she is required to offer a year-old lamb as a burnt offering and a turtle dove of young pigeon and as an expression of sin. Kaklaro, ani? Usa sa author in media, bishop, magsupak-supak, nag-refer kang Maria, na si Maria nga, nag-anak sa batang Jesus, hugaw siya sulod sa 40 kadlaw, naghalad siya kanang batanon nga sanampati, alang sa pagpasaylo sa sala, iya pa ginihinigar. Karon pa ko kanang si Ebri mga, ang ilang mga kanagpan ay supak-supakon. Kisa may tuwa na to, kini si Ebri ro, kini bishop, manay katungdanan sa Katoliko. Kaluoy ba sa kong katbang? Mayroon pa siya, naluoy na kuno siya nako kay wako kapabarog. Kaklaro ani. Wakil siya kabungkag, siya may makaluluoy kayo. Ako ba itong ipangutahan nga, naabay mabasa sa Awit 4 City, nga, si Maria Walisala, siya na, ako basa, so nakapagyan. Awit 4 City, ito siya wako Biblia to. Ngayon dire, Awit 4 City. Pagkataho mo, hinigugma ko. Pagkahimpit mo gayon,
Oh. Wa may Maria. Bersikulo 8. Kuyo ka na ko. Pagsang mga sa unon ko. Unya ang iyang putod diri. Gingon dira pagkatahoy mo, pagkahingpit mo, gayod hingpit gayod ang katahon sa pangasaunon. Sa panglantaw sa iyang pamanunon, hingpit o putli gayod siya. Walay bahit sa karapasan, sa pamatasan o kinaiya. Makita niya kaniya sa ato pa hingpit gayod ang katahon sa pisikal o pamatasan sa babae. Wa may na Maria. Kung narin babae, Maria na dayon. Ang iyang igamit self-serving Bible na gidugangan si Maria sa footnote. Kini, dili ni Biblia sa Katolik sa Adventist. 1 minute. Di po ni Biblia sa panagubanan ni mga Katoliko. Klaro ani? Kunya maingon pag siya si Maria to. Klaro kay namakak. Lisod kay son mo nga klaro kayo di pamatudan nga ni Barog yun. Ang Biblia nagtugdan nga si Maria nga giyon niya nga wala sila. Bot-bot na Kisa may tuwan to si Ibde o kini mga bishop nga nag-ingon si Maria na sala kaya naghalat siya. Batanon nga sa labati. Alis sa pasilo sa sala. Gamit self-serving. Ginung-dugangan lang nila. O kaklaro na. Ikson, ang among pangaridire. Ikson, pagtuwas tinod. Libro sa Katolik na ay imprimatur. Nagtog Andres, ang sala ni Maria. Gipasaylo sama sa pagpasaylo sa Diyos sa ato masala. Page 54. Libro sa Katoliko ni. Unya, may sa kuka barok sa tima. Siya may wa kabungkag mga ikson. Klaro kayo? Dagang salaman. Fine. Okay, salamat. Shake hands. Okay. So, ano man yun ang proposition kabayan ka Mama Mary na matupa sa balista dunay sala apan supak kini sa ato ang Catholic Faith Defender na pinagi kang Carlo Badinas. Karon na ison ato sa palakpakan din sa ilahang magnitod kayo. Palakpak pala.